Sa labing wahing buwan, aduna na 53 ka mga kaso sa persons under investigation sa Central Visayas. Usa nini ang nagpositibo sa coronavirus disease nga atua karon sa Dumaguete City. Duha na sa probinsya sa Bohol, duha sa Cebu Province, duha sa Cebu City, tulo sa Siquijor, 37 sa Dakbayan sa Mandawi ug 5 ka mild cases lang nga naka home isolation. Yulagway ni Dr. Jaime Bernada sa DOH7 nga critical ang nagpositibo sa COVID-19 sa Dumaguete City. Tungod kay nakaagiman siya og liver transplant. Mitambong ang pasyente sa Philippine Counselors League dito sa Kauluhan. Tungod nini, nag-contact tracing karon ang DOH sa adunay direct contact sa pasyente. Samtang ang 37 ka mga PUI sagad kanila gikan sa Hong Kong, Middle East o gikan sa mga nasod nga daghang kaso sa COVID-19. Samtang maabot usab sa 125 ka mga tao nga persons under monitoring nga anaa sa Rehiyon 7. Problema kay the patient went to an activity in Manila and he had a history of moving around Green Hills shopping area, which at that time there were also confirmed cases from Green Hills.